kasagaran natong nahibaluan nga ang mga santos individual lang, no? Individual. Gamay ra pud kaayo ang giilang nga mga santos nga magtiayon niadtong isang adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa apuhan sa atong Ginoo, ang ginikanan ni Santa Maria nga si San Joaquin ug si Santa Ana. Apan nadungagan og bag-ong magtiayon nga gideklara usab sa simbahan, gikanonize sa simbahan nga mga santos. 2015 kadto nga ang mga ginikanan ni Saint Therese of the Child Jesus, Saint Therese of Lisieux, giila nga mga santo. Ang Martin, ang apelyido nila Martin. Kalimot na ko sa pangalan. No? So at least sa talaan sa simbahan, dunay duha ka magtiayon nga giila na nato nga mga balaan, saints. Apan wala pay gawa sa ato ang gisaulog nga kapistahan karon nga magsuon nga nahimong santo, wala nay gawas pa nila, wala nay magsuon nga kana gyud magsuon, no? By blood na may uban nga panglitan sa mga congregations, sa mga religious, doon naman sila ay mga ingontag. The 13 Martyrs of Daimiel, ingon ana, sa Passionaries Pananglitan, ay usa ka, daghan sila nga mga, actually mga sitinta, no? Mga martyrs. Giila sila sa usa ka canonization. Magsuon sila, of course, by faith. Pero ingontag, by blood, mga igsuon, wala gyulain, kundi ang magsuon lamang nga si Marta, Maria, o Lazaro. Kay nguntag pinasahi gyud kayo ni nga magsuon, nga numan nga sila raman sa tanan nga mga magsuon sa tibuok kalibutan, sila ra may giila nga mga santo. Ngano kaha? Well, siguro sa simple lang nato nga pagpamalandong sa ato ang nadungog diya sa ebanghelyo. And by the way, tulo ka higayon ang naadya sa ebanghelyo nga ato ang masayran ang inguntag kining suod nga panaghigala sa maong magsuon ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa chapter 10 sa ebanghelyo ni San Lucas, kana familiar kayo na sa ato ang ebanghelyo, nga bahin sa ebanghelyo ni San Lucas, nga kung sa diin imbisita ang atong Ginoo sa balay sa magsuon, unya si Maria. Siguro atong i-presume si Maria nga manghod ni Marta, no? Nga nagpabilin nga naminaw sa tiilan sa atong Ginoo, sa iyang mga naminaw sa iyang mga pulong. Ug si Marta tuang adto sa kusina, busy sa iyang pagpangandam sa nguntag siguro pagkaon, no? Wala gi-mention si Lazaro. Unya didto na dayon sa ebanghelyo ni San Juan. Ang una nga atong madungog mao ni atong ebanghelyo nga nadungog karon. Chapter 11 of the Gospel of John. Unya diha dayon sa chapter 12 sa maulang gyapon nga ebanghelyo, akong sa diin nga human nga gibanhaw ni Jesus ang namatay nga si Lazaro, sa lain na pud nga higayon nibisita siya sa magsuon, right? Dito sa Betania. And so makaingon ta nga suod yun sila gani matud pa sa mga scripture scholars sa ilang pagtuon sa maong bahin, daghang bahin diya sa ebanghelyo nga sa panahon nga si Jesus muadto sa Jerusalem. Remember, no, atong hinumduman nga daghang mga higayon nga sa usa ka tuig nga ang usa ka Hudiyo muadto gyud sa Jerusalem tungod lagi sa mga pangilin, no, sa mga kapistahan. Og sa matag higayon nga atong Ginoo ug ang mga tinun-an muadto sa Jerusalem, ang iyaha gyud nga ingontag puloy-anan, ang pinakaduol ra gyud mao ang panimalay sa magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro.
nga nahimutang sa Betania. Ingon tag, dool rin na, Father, sa Jerusalem, sa tinuod lang dili. Layo pod. At kaniadto, you can only imagine nga mubaba kagikan sa syudad sa Jerusalem, mulabaktas pag mga, sa ako ang tansya-tansya, mga 3 ka kilometro, no? Ang gilayon. Katong 2018 o unang bahin sa 2019, for 3 months, nakapuyo ko anang bahina sa Jerusalem, which is eastern part of Jerusalem. Ang Bethany, ang giilang Bethany. Doon na may ang mga Passionists nga mga kaparian, doon ay balay dito mismo sa Bethany. O nga ang maong balay, ginganlan og Santa Marta Passionist Community. Matod pa sa mga istorya-istorya, sa mga kaparian nga na-assign dito, kana kunong hagdanan sa maong chapel sa Santa Marta Community, doon na kunoy nakitaan diha nga ingon tag balay, no? Nga over time na na tabunan na o gituhuan nga siguro kung dili man na gyud ang maong balay sa magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro, siguro duol-duol lang gyud ang nahimutangan sa ilahang balay sa kung sa diin ang balay sa mga Passionist fathers karon. So, tansya na ako mga 3 kilometers. Kay dool raman yung kaayo. Every day, magmisa ko sa dool sa Old City of Jerusalem. Dali naman kayo moabot ang bus or taxi. So, ang atong Ginoo, regular nga nagaadto sa magsuon. Ngano kaha? Unsa kay naa sa magsuon? Kita sa ato ang kasinati kana bitawng doon na tayo feeling bitaw nga gaan ang ato ang pamati nga aning balaya. Tungod kay suod nato nga higala ang mga nagpuyo diha nga bisan pa og kanang ingon tag di gyud tatagbalay pero kumusulod ta sa maong balay murabag kabahin gyud ta sa pamilya. Murabag instantly we feel like we belong to the family. We are part of the family. Siguro sad batasan na gyud sa magsuon nga Marta, Maria o Lazaro nga ingon ana gyud sila ka ingon tag ka-warm, no? Sa ilahang mainiton kay sila nga mo dawat sa ilahang mga higala. Unya siguro pod open kaayo sila. Pakita, masense, ang Ginoo pa nga mabasa niya ang kasing-kasing o gunahuna, kita niya sa magsuon ang maong mga ingon tag character or quality sa usa ka panimalay nga nindot kaayo nga diha siya mag-standby, diha siya magpuyo, magpahulay, samtang naa siya duol sa Jerusalem. Ug mga igsuon, dili nato makita nga diri sa ebanghelyo pananglitan ang hinungdan nga nganong suod kaayo sila sa atong Ginoo. Sa dihang namatay si Lazaro, basta ang istorya ani nga midagan si Marta iyahang gi sundo ang atong gisugat niya ang atong Ginoo. Ug sa iyahang mga pulong makita nato ang ingon tag lalom nga panaghigalaay sa magsuon ngadto kang Jesus. And even that, siguro sa sikreto nila nga paghinabi, silang pag-istorya-istorya, hinay-hinay nga gipadayag sa atong Ginoo. Little by little, Jesus revealed to them the power of God. No? Bisan lang sa iyahang mga pulong. Matod pa ni Marta, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Well, at first glance, sa una natong pagbasa niini, makaingon ta nga gabi hapon ni Marta, mo palay pag-abot ni Jesus nga gusto siya makigsimpatiya sa namatay o sa magsuon tungod kay namatay si Lazaro. Mura mag-iyang gibasol si Jesus.
Well, murag ingon ana ang tono, no? Kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dugay man gud ka, no? Murag ibasol niya. But then if we look closely with the words of Martha, this reveals something lagi sa akong giingon pa, ang ilahang suod kayo nga pagkahigala diha sa atong Ginoo. Nga matod pa nila sa iyahang kasinatian, makaingon ta nga every time nga naa si Jesus sa ilahang panimalay, uban kanila, ilag yung masinati that there is only life. No? Doon na ragyoy ingon tag live, no? Kanang ingon tag alive and kicking kaayo ang diwa sa ilahang panimalay. Every time that our Lord was with them. Na maingon ana pud nga tao, I could only imagine like si Jesus dunay jovial spirit, full of humor, no? Labing lami ayon ni kaubano ning tawhanan ni. Daghan tag matun-an, no? Usahay ang daghan sa iyang mga gipansulti nga mga bag-o. Nya gawas pa gyud ni ana nga light kayo ang ato ang paminaw kung naa siya. Bibo ang panimalay kung naa ning tawhana. Just so, sa akong tanaw mga igsuon, sa akong pamalandong, mauni ang kanunay nga dala ni Jesus sa panimalay sa magsuon nga si Marta, si Maria, o si Lazaro. Every time that Jesus was with them, their lives was always full of life. Kanunay nga puno sa kinabuhi. Muna iyahang buot pasabot, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong gigsuon. Jesus brings only life. Ug gawas pa pud niya na sa mga pulong nga misunod nga iyahang gilitok, nagpadayag sa iyang lalom kaayo ug dili na gyud matungkad nga pagtuo sa atong Ginoo, sa gahom sa atong Ginoo, that Jesus is stronger than death. No? Unya sa katapusan ang maong pagpadayag sa pagtuo nga gani mas straightforward pa sa pagtuo nga gipamulong ni Pedro sa bahin sa lain, nga bahin sa ebanghelyo, nga miingon si Pedro, "You are the Christ, the Son of the living God." Sama usab ang mga pulong ni Santa Marta. Iyahang giingon, "Mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Ngun anak kalalom ang iyang pagtuo. Nagsuon, ma-amaze jud ko og mga magsuon nga kanang labihan ang ilahang ingon tag involvement as magsuon, no? Diha sa simbahan pananglitan. Daghan kog mga nahimamat nga mga agsuon nga anglitan karon, ako'y kining mga magsuon, active kayo sila sa kanang the feast, no? So kada Biyernes, kita gyud na ko nga dabi gyud ni ilang dedication as magsuon, ha. Doon na po'y magsuon nga kining choir sila sa simbahan. Puro na sila mga babae nga magsuon, unom ka mga babae. Nga ingon ana ang ilahang banding nila, practice sila kanta, nya doon na sila regular schedule sa simbahan, sa ilang parokya, sa pagkanta. Induton ta kayo nga sa samang diwa sa magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro, kita usab sa atong mga tagsa-tagsa ka magsuon, we can develop ourselves to make our relationship closer, and that could only be a product if we are closest with the Lord. Amen.